ambulance. Rapid ambulance. Kamu tagpila man ang rapid ambulance. Kamu dili ang rapid ambulance sa Vicente Soto. Ganun na ini. Oh. Ninya man dili. Ninya man dili. Mao ni ang mama atong bata nga nakatunog magnet. Dalingon na nato kay ngano ang bata. Emergency nga. Ha? Relax lang. Dugaya sa ninyo nakasangpit, nangita man ko ninyo. Nangita man yung pag man asin sa pangaytabang ma'am. Mapabaga na naong ma'am. Sige lang, wala na kay problema sa bayad. Kami nagbahala ana. Ang ato lang ron maluwas ang bata. Bakit ma'am niya, ingana nga. Hinay. Wala pag ilihok ma'am ba, critical na ang bata ma'am ba. Pag permero sa CMC, okay pa dyan kayo ito ma'am. Sige lang, sige ha. Sige lang. Tana. Kanin. Oo. Ano dyan dyan? Bumalik ko. Ano balik ko siya? Sige ma'am, thank you. Magpa-picture ta, promise. Ano niya? Dili, magsunod na lang ka. Okay lang mo sa kanin kuya? Ano dito? Ha? Pansit ka. Pwede ito, pansit. Alin ka, day. Day, kita diri, day. Pwede kami na lang po, do? Ali. So, karon na namin sa ambulansya. Padung namin sa Vicente Soto para makuha sa bata. Pero nagismaya ko sa naitabo nga gahapon pa nito, nakabaw pa lang ko. Naglibog na mo ng batong kay Loy kini ba? Doon kay kini gabi man. Wala akong magpanta. Wala madmit ang bata. Grabe ba na ako mga nilang tabang? Hindi pa lang yung nakakritikal ako anak. So, ang kakuhan pag... Vicente Soto Hospital kay kahapon pa din yung nahitabo, di ba? And then, wagay natabang yun sa CCMC niya. Ang rason nga nung matabang sa CCMC. Wala bronchoscopy yan sa para sa tutunlan. Sawa sila. So, nga nung nakadesisyon man ka ibalhin sa wala ko Soto. na lang hit, ma'am. Nga muhawa ko, ma'am. Kaya wala man dito dyan kag lakaw. gatingan, ma'am. Nilakaw na lang ko dito. So, dito kag Soto. So, pag-adto sa Soto, Wala, gihapon. Gaturon niya. kay wala gyapon tong mukuha sa Oo, kuan. nagsigira lingkod akong anak ko, ma'am. Nga ilarang gitauron o dextrose. Nagsigira siya lingkod, ma'am. Okay ra dito siya. Nagstoryanay pa niya, anak, ma'am. Wala pa dito siya reaction nga ka na symptoms nga sakitan siya, anak. Naglingkod dito siya. Sige siya patanan niya. Muga ko siya. Kalit na kumana siya. Ma, mamatay na dyan po. Ani, ma. Ako siya dakson. Dali nga mamatay. Ay. Hindi nga mamatay siya. Dubay lagi sila, ma. Nangita pa manggod sa Buntag pa na. Buntag pa na sa sa Vicente di Soto. pa ngayuan ko nila ko ang 30K una. Di wala pa man jud mga Tungod kay wala kay 30,000, wala gyud nila kuha atong magnet diri. Oo, wala sila ni Inke, wala sila kuan kay wala pa ko Sabi na. So karon na time check kung ana ron 11:30 PM, almost 11:30 PM. Karon pag gyud namo nahulbot ang bata from Vicente Soto to Chongwa. The earlier the better tato makuha dinhi, pero ang problema man gud intubate na ang bata. So wawon ta Dili na. pa man ko siya nga to ma'am. Makaingon jud ko pait jud ay gwatay kwarta, di jud nila timanon. Hindi pa man ko siya nga to ko. Ipaabot pa jud nila nga musuka pa jud dugo ba. Okay, so ako I don't know unsa kong batiyo no, pero heartbroken kay ko kay ako mismo nga bisag konsihal ko diri breathless kay ko nang wa ko kay ba unsaon
sa tinuod lang nakaaway na akong gusto kung unsa na by chance ang bata ang tubag ra gid nila nga makampo lang gid daw ta. So let's pray nga masalbar in taon ng bata. He deserves a life, no? Kay is how old ang bata? 7 years old. 7 years old nga. Ang bata pa gyud mismo ni ihangyo nga magpa-hospital, di ba? Ma'am, naabito sa video mo niya na siya, Lord, tabangin ko, Lord God, nakita bito to sa video. Hindi, katuningon kaniya nga, uli na lang nimo siya unta. Oo, ni anak ko niya nga, sa Cebu City nga, be, uli na lang tabi kay, wa man tagi ating mandari, be. Ni anak siya nga, ayaw, ma, mag-hospital ko, isang kit, kaya ako kasing-kasing, ma. Ma, to, ni balik mo sa soto. Galang. Importante karon nga naabot na gyud ta diri sa mga sus grabe gahapon pa ni 8 PM. Unsa nang orasa karon? Una pa karon. Way kananay, way tulganay, para Wala pa katubang ko, lang din ako. wa pa ko maabot. Wa jud ni mahimutang ni diri sa Chungwa, di ta mahimutang dito sa di ta kuanon dito sa Soto, kay kinanglan gid ay, di ba? Isuga nato or nanapata masuko para may tabo tanan. Pag-ingon nga may ambulansya, kuha ta rapid ambulance, no? But anyway, we've done our best. Let's just hope and pray na maluwas gid ang bata, ha? So please guys, continue mo pagkutob sa muha.